sultihan ta kay igsuon, dili malipay ang Ginoo nga nagduha-duha ka. Dili malipay ang Ginoo nga mahadlok ka. Di malipay ang Ginoo nga mapuno kay igsuon sa kanang kalibog. Gusto ni Lord, ma-attract si Lord sa imong kinabuhi, makalihok ang Ginoo sa imong life kung mutuo ka. Og labihan, kapaspas ang intervention sa Ginoo sa imong life kung mutuo ka. Kung di ka mutuo, malangan. Kung di ka mutuo, musamot og kadugay. Amen. The more kang magduha-duha sa promise sa Ginoo, dili ma-attract si Lord nimo, di malipay siya. Dili ka prioridad ni Lord. But bisag simple ra ka nga tao, igsuon, pero dakog pagtuo, sultihan ta ka, unahon ka sa Ginoo, kay si Lord nalipay sa imuha. Amen? Kining salin kong kinabuhi, ihalad ko nimo akong hari, wala